Sa giyon na ganiha, atong gisaulog karon nining ikanapulog 8 nga Domingo, ang kinadulang Domingo sa August 4, samtang karon gyud August 4, gisaulog nato sa simbahan sa Pilipinas ang gitawag og Saint John Marie Sunday. Si Saint John Marie Vianney, sa atong nahibaw-an, mao kana ang patron sa mga kaparian nga dayosisano. Busa sa pagtawag ni ining Saint John Marie Vianney Sunday, kini nagapahinumdum kanato sa linain nga pag-ampo alang kanamong mga kaparian. Nga kaming mga kaparian nanginahanglan usab sa inyong pag-ampo. Og mao nga niining maong santos nga misa, kamo akong giimbita nga diining maong linain nga adlaw usa kapag pahinumdom nga kami unta magpuyo nga matinud-anon, maunongon ug malipayon nga nagabudlay dili lang sa kalanon ug kalipay nga kalibutanon, apan diha sa pagkinabuhi nga balaan ug magpuyo sa kabubuton sa amahan, sa pagkamaalagaron, mapaubsanon, ug makahuluganon nga mangulo sa mga sakramento. Og ni anang ato usab nga pag-ampo, uban usab ang mga pagtampo. Mo nga ni anang second collections nga atong himuon karon, alang na sa ongoing formation nato sa mga kaparian, dili sa ato nga diocese, pero sa kinatibuk-an sa mga kaparian sa Pilipinas. Ang atong mga pagbasa karon, nagatug-an kanato ng sa kinaiyang ug panginahanglan nga tawhanon. Labi na panahon sa kagutom. Si Moses diha sa unang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo, napuno sa bagulbol sa mga tao. Nga nangandoy nga makakaon sila og karne, makakaon sila og pan. Ug gani doon na sila'y pagbasol. Ngadto sa Ginoo, nganong gipaling kawas man sila, gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon, apan gutom. Mao nga, nakaingon sila, maayo pa nga sila gibihag, apan busog, kaysa gawas nun nga gutom. Usa ka tawhanon nga panginahanglan. Ug diha sa atong ebanghelyo ni San Juan, nga mao kini ang sinugdanan sa mga matawag nato mga madungga nato sa umaabot tulupang mga Domingo. The Bread of Life Discourse ni Hesus diha sa Ebanghelyo ni San Juan. Nga ang mga tao nagsunod-sunod ni Hesus, dili tungod sa iyang pagtulunan, apan tungod sa pan. They seek Jesus for the loaves, not for the love. Uban sa kagutom sa tao sa pagkaon, mitumaw usab ang uban pa nga mga kagutom. Niyan ang panginahanglan sa tao sa kagutom. Ano say mga daghan pang kagutom? Kagutom sa bisti, unsay isuot, o mga gadget. Apil na usab niya na. And wealth in all forms. Ug niining maong klase sa kagutom nga buot tagbaon sa tao, ang iyang kaugalingon, mas misamot pahinuon ang tinguha sa pag-angkon. The irony of it, however, is that the more we accumulate these things, the hungrier we become. Ana ang kagutom sa kaangayan. Ana ang kagutom sa pag-amuma, ang kagutom sa paghigugma.
Sa ato Ebanghelyo karon si Hesus miingon, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Apan kining maong pag-angkon sa kamatuoran, nahitabo man sa kulang og tawhanon nga pagsabot diha sa ilang pagpangita ni Hesus. Kung atong hinumduman miaging Domingo nga sila gipakaon gikan lang sa 5 kapan o 2 ka isda. O gusto silang ituboy si Hesus nga mahimo nilang hari. Apan mikagiw si Hesus. Ug mao nga sila nangita kaniya kay sila nakakaon og nangabusog. Apan human sila nakakaon og nangabusog, gigutom pagihapon sila. Ug mao nga na ang ilang tinguha nga hatagi kami ni ining pan matag adlaw. Busa sila nangita kaniya. Dili kay nakasabot sila sa iyang gihimo ug mituo apan tungod kay diha kaniya malibre sila. Dili ba inani usab usahay ang atong tinguha? Inani usab ang atong pagtuo. We seek the blessings of God, not God of the blessings. Atong gipangandoy kanunay ang mga panalangin sa Ginoo. Pero ang maong panalangin dili day makapatagbaw sa tao. Kung dili ang Ginoo mismo mo'y atong maangkon. Ug mao kani ang pahinumdom kanato. Mga diha si San Pablo sa ato'y kaduhang pagbasa, naga-challenge kanato nga angayan natong pagabag-ohon ang pagkinabuhi dili sama sa mga pagano nga naghuna-huna lamang sa kaayuhan ni ining kalibutana. Diin ang kabalaka ug kahangawa anaa nakasentro sa pangutana, unsay kanon, unsay imnon, unsay isulot, ug ang uban pagyud niana, unsay makapagwapa, unsay makapagwapo, unsay makapaputi. No? Mga kagutom, kay atong gipangita lang ang mga panalangin sa Ginoo, dili ang Ginoo mismo. Kay ang bagong kinabuhi diha ni Kristo, nga bisan aniya kita niining maong kalibutan, dili lang kita naghuna-huna sa kalibutanon lamang, apan diha sa pagkinabuhi, sa unsay kabubuton sa Amahan. Nga mudala ka nato sa kinabuhi, sa katarong, sa pagkinabuhi sa kamatuoran, o pagkinabuhi nga balaan. Mo nga, ang kanunay nga istorya ni ini, labi na diha sa atong kinabuhi sa pagsimba matag Domingo. Dili lang unta kininato lang taon nga obligasyon. Pero ang atong pagsimba, nga mahimo natong usak ka ekspresyon sa pagpalambo ug pagpalig-on sa atong relasyon ngadto sa Ginoo ug ngadto sa atong isikatao. Kay nagatuo kita nga ang atong pagdawat sa Eucharistia, niyan ang lawas ug dugo ni Kristo, dili usa ka simbolo. Kay ang atong pagdawat ni ana uban sa pagtuo, atong gidawat si Hesus mismo. Ug ang atong pagdawat ni ana nahimong paglaom nato nga nagpanaw ni ining kinabuhia padulong sa kinabuhing walay katapusan. Mga si San Juan Maria Vianney, usa ka pagpahinumdom ni ana, nga usa ni ana ka Domingo, nakabantay siya nga aduna siya parokyano nga wala mosimba. Og sa iyang pagkatagbo kaniya, nangutana siya, asa man kami aging Domingo? Siya, nabisi man ko sa akong uma, nabisi man kong pagpamalhin sa akong baka. Og unsay tubag ni San Juan Maria Vianney?
Ingon siya, hinumdumi nga kung mamatay ka, kanang imong uma, dunay laing mutikad ni ana. Kanang imong baka, dunay laing mubalhin ni ana. Pero subo lang, kay dili siya makaampo para nimo. Kita mismo. Ug mao kani ang atong pagsimba. Mao kani ang atong tinguha nga sa atong pagdawat sa Eucharistia uban sa pagtuo kini modala kanato dili lang niining pagpahiluna sa atong mga tinguha ug mga kagutom ning kalibutana, pero kini unta mutagbaw ug mutambal kanato sa kagutom nga maugayod di ay ang atong tinguha sa pag-angkon sa Ginoo. Kaganiha, atong nasaksihan sa atong processional entrance, aduna kitay mga igsuon nga nagauban kanato, uban na sa pagpangulo ni Father Patrick. Kini sila, mao ang akong gitudlo nga mga miyembro diha na sa committee nato o gitawag nato Site Development Plan and Propagation of the cause ni Padre Francisco Paliola. Mga nag-una natong misyonero, nga ni anang ilang pagsangyaw ug pagsaulog sa Eucharistia, ilang gitahan ang ilang kinabuhi. Ug mauusab unta kini ang atong maangkon, nga ni anang santos nga misa, nga atong pag-aapilan, dili lang dahil nato isipon nga usa ka obligasyon. Pero usa kada kung gasa sa gugma sa Ginoo sa iyang katawhan nga angay nato nga pagadawaton uban sa pagtuo, uban sa paghigugma. We have to seek not only the blessings of God, we have to seek the God of blessing.